Matud pa sa usa ka magsusulat, miingon siya, when the Lord wants to do something great, He begins with the difficult. When He wants to do something even greater, He begins with the impossible. Kung atong binisayon, kung ang Ginoo gusto siya nga muhimo nga something nga diin dako, iya kining sugdan sa usa ka lisod nga paagi. Apan kung ang Ginoo usab iyang ipadayag ang mas dako pagyud kaayo nga butang, musugod siya sa mga butang nga para nato imposible na kaayo sa ato ang katakos. Nakahinumdum ko kausa mga kaigsunan when I was still in the first year theology sa ako ang pag-eskwela, nag-outing ang among batch dito sa Kawasan. Unya, usa niya na kahigayon, samtang gisugo ko, nagpalit ko soft drinks, nagbitbit sa duha ka nako kakamot, miagi ko sa kawayan nga bridge. Ana, mga kaigsunan, naligas man ko, nataga ko ug naanod ko sa tubig. Ang ako ang giagian nga hidakpon sa kanal-kanal sa tubig, igo ra gyud masud ang akong lawas. Unya pagkatagak nako mga kaigsunan, ang akong tiil na igo ug bato nako na ni hubag na, di nako kapakapa. Unya giambak ko sa akong usa ka kauban, iyaha kong gigakos. Unya ang tubig, ako nagpugong ko, unya perting bugata ni gyud kay ang tubig iyaha man sang naalihan. Unya ako sing ginan, bay, buhiin na lang ko, luwasa imong kaugalingon, siguruha ang imong kaugalingon, pasagdi na lang ko, biyain na lang ko. Unya siyang pagbuhi nako, mibuhi sab ko. Sa diha nga nibuhi ko makaigsunan, ang luyo di ay nako, perting linawa kaayo. So nitong panahon na makaigsunan, akong nakita in a seemingly impossible thing. Ang kay akong hunahuna ato, wa na, that was my last time niining kalibutan na. Apan sa diha nga mibuhi ko o ang akong pagsalig sa Ginoo, akong gitugyan ang akong kaugalingon ngadto kaniya, ang naara di ay saluyo nako usa ka dako nga tagakanan sa tubig ug linaw kaayo. Mao nga makaigsunan kung usa kay may tabo ato kung wa ko mubuhi, posible nga mabali akong kamot, posible nga mga lumos hinuon mi kay ang tubig misaka man namong duha, posible nga mahuhutdan mi umoy, mahutdan mi og kusog. Nan karon mga kaigsunan, diha sa ebanghelyo makita nato ang susama nga panghitabo nga diin ang mga apostoles anaasab sila sa panghitabo nga sila gikuso-kuso. Gipakita nato mga kaigsunan that at this point of the gospel, it can also be related to our lives. Kay nga naman, walay ni bisan kinsa nato, walay ni bisan usa ka nato nga walay mga pagsulay. Walay ni bisan kinsa nato nga wala mahiagom sa mga kasakit o kaha mga problema o kaha mga burdens in life naa gayud. Apan niining mga pagsulay makaigsunan, makita usab nato makaigsunan in the events of the gospel that God is around. Gani mga kaigsunan sa diha nga ang mga apostoles gipauna sila ni Jesus. Makita nato that they were alone. They were on their own. Nagsila-sila na lang. Apan sa diha nga sila gikusukuso sa balod mga kaigsunan, it was God Himself who initiated to go near them. Ang Ginoo maoy mipalapit o miduol kanila. Sa atong bahin mga kaigsunan, if we would identify any problems in life nga moingon ta unosli sa kinabuhi, unya ang atong kinaiya each time nga naatay gitawag nga unos sa kinabuhi, we would always ask, where is God? We would always identify this situation in life nga diin it is the very absence of God nga maong nagkaingon anita, nga maong nagkapaita, maong nagkaguliyang ang atong kinabuhi. Apan kung atong tan-awon pag-ayo sa kinatibuk-an sa ebanghelyo, dili di ay nga diin ang unos sa atong kinabuhi is an abandonment of God, but all the more that God Himself is present in the very situations that we are in. Matud pa ni J. Hudson Taylor, mingon siya, difficulties provide a platform on which the Lord can display His power. Akong usbon, ang mga kalisod or difficulties provide a platform
on which the Lord can display His power. In the event of the gospel, ang atong Ginoo makaigsunan siyang paglakaw padulong ngadto sa mga apostoles, despite the fact nga ang mga apostoles wala kayo makaila kung kinsa siya. Ana ay multo sa ato pong bahin makaigsunan. Sometimes in the difficulties that we are in, sometimes makalimot na ta pagsangpit sa Ginoo. Usahay makalimot ta nga makita ta sa Ginoo. Usahay magkaisunan. Most of the time, it is God Himself nga maoy atong mablame sa atuang kalisod o bisan unsa nga sitwasyon. And then again, akong usbon, despite the fact nga ang Ginoo makaigsunan nga dili kayo nato maklaro ang iyang presensya, apan ang Ginoo would let us know that He is just around. By His words of the gospel, nga miingon siya sa mga apostoles sa diha, nga miingon siya, ako kini. Ang mga apostoles, especially with the presence of Peter, miingon siya, kung ikaw ka na Ginoo, paduula ko nimo. In other words, ang atong recognition sa Ginoo, bisan patud nga naato sila nga nagkiling-kiling ang ilang kahimtang, Peter himself, naka-afford siya, kung ikaw ka na Ginoo, palaktak mo sa tubig, paduula ko nimo. In other words, sa diha-day nga panahon nga naatas kiling-kiling, sa panahon nga naatas sa uno sa itong kinabuhi, if we would just allow ourselves nga muingon ta, paduula ko kanimo Ginoo, kita, God Himself would let us go near Him. Paduulon ta kaniya. Mao nga sa laing bahin makaigsunan, ang panghitabo sa Ebanghelyo, it has its very meaning. Kay sa mga Hudiyo, mga kaigsunan, that deep sea or that ganyan lawom nga tubig, mga kaigsunan, ang ilahang concept ana, naadiha nag-reside ang mga yawa. O diin ang buhat sa yawa, mga kaigsunan, mao ang paghasol sa tao. And that means to say, that moment that Peter was able to walk on the water, nga kita maka-overcome sa pamaagi sa yawa, o inutang ko nga, we could overcome any problems nga diin kung naa ang Ginoo, nga moingon ta, palakta ko Ginoo. Sa atong mga pag-ampo, mga kaigsunan, most of the times, moingon ta nga to sa Ginoo, Ginoo, naako'y dako kayong problema. But if we have the true faith and trust in Him, we would never say to God, Ginoo, naako'y dako nga problema. But you can eventually tell your problem that you have a big God. Akong usbon, dili ra daytang makaingon ngadto si Ginoo nga Ginoo, naako'y dakong problema. But we can tell our problems nga diin naatay dako nga Dios nga motabang kanato. Sa laing panghitabo makaigsunan, si Pedro na unlod, kay nga naman, sa iyang bahin, nindot na kaiunta tong momentum nga padulong na siya sa Ginoo. Apan ang iyang atensyon, ang iyang focus makaigsunan, ngadto siya na focus sa the things around him, the things that is going on around him, ngadto sa hangin, ngadto sa mga balod. And that's why nagkahinay-hinay siya og kaunlod. Maudi ay mahitabo sa tao. Kung ang atong focus ra kaayo, mao ang atong problema, ang atong focus, mao ang atong kalisod, unya makalimtan na nato ang Ginoo. Makalimot na ta pagsangpit o pagpangamuyo o panabang ngadto sa Dios. Hayan, wa gyud tay laing kapaingnan, kundili ang atuang kaugalingong pagkaunlod. Tungod kay naay mga butang, mga kaigsunan, that is beyond our capacity. Naay mga butang, mga kaigsunan, or even solutions nga diin beyond our human nga kapasidad, nga diin nanginahanglan ta og panabang sa Ginoo. Usa siguro sa ato ang gitawag nga unos sa kinabuhi, mga kaigsunan, kanang mamatyan ta, kanang mawad-an ta sa ato ang minahal sa kinabuhi. Apan kung atong tan-awon makaigsunan nga diin sa panahon nga diin mamatyan ta o mawad-an ta sa itong minahal sa kinabuhi, that means to say,
that such person nga bibiya kanato naa sila ilahang kaugalingong journey, and at the same time nga kita usab gihagit sa atong pagtuo that we can rise up from where we fall. Nga kita mga kaigsunan sa atong unos nga diin mamatyan ta o mabiyaan ta ug atong minahal sa kinabuhi mga kaigsunan from the trouble or difficulty nga diin mamatyan ta ang atuang ang Ginoo ang naara gihapon diha sa atuang kiliran. Ang laing bahin nga gipakita kanato sa ebanghelyo mga kaigsunan mao kini, that our faith in Him always play a crucial role in any problems that we are facing. Ang atuang pagsalig, ang atong trust ngadto sa Ginoo, crucial kaayo. Kay nganuman, akong usbon, ang atong pagtuo should gain a momentum nga diin we always hold on to God despite the thing what is going around us. Mabitaw usahay mga kaigsunan, naabitay mga panghitabo nga diin na mga tao mga kaigsunan sa panahon nga sila masakit, sa panahon nga diin sila naay mga kalisod, anha nila ayhan mailhan ang Ginoo. Anha na sila makikita nga diin naa day Ginoo, nga diin dili tanan sa unsay nakabot sa tao, nga diin makaingon sila wa ko manginahanglan Ginoo, because sometimes God has a purpose to do such great thing nga mahitabo diha kanato aron to let us see something that is possible from the impossible thing nga para nato makaigsunan wa ta manginahanglan og Ginoo. Mao nga sa atong bahin makaigsunan ang atong gitawag nga the tragedy in life can turn into grace kung ang sa atong bahin makakita ta nga diin naa di ay ang Ginoo during the tragedies in our lives. Unya, kung maghisgot tag pagtuo makaigsunan, naapoy usa ka kaila. Kay nganong usa man ng pagtuo makaigsunan, it is something that we can see, something that is unforeseen. Naapoy kaila makaigsunan nga diin suod kaayo nako, diin ako usab nag-iisip nga ako ang inahan. Unya, bag-o lang namatay. Mao sa ning akong gipaapil sa misa karon sa iyang 9th day. Kay diin sa panahon nga diin musulti ko niya sa akong mga achievements, musulti ko niya sa akong mga kalipay, moingon siya, ang Ginoo nasayod Padre. Kanunay gyud niya i-state nako, ang Ginoo ra gyud ang bahala Padre. Unya kung moingon sab siya, oy Padre, kung kabubot-on sa Ginoo, mahitabo gyud ang tanan. Kung musulti pud ko niya og mga bati nga dagan sa akong kinabuhi, kung musulti sad ko niya og mga problema o kaha akong krisis sa kinabuhi, always the same line moingon siya, ang Ginoo ra gyud ang bahala Padre. Kung kabubot-on sa Ginoo Padre, mahitabo gyud ang tanan. Nganong ako maninggi paambit? Because this is a faith par excellence. That means to say, nga diin ang pagtuo nga iyang gipakita kanako, ang pagtuo nga iyang gihimo nga ihemplo nga diin pagpahinumdum kanako is but an unsinkable faith. Usa ka pagtuo nga dili malunod, usa ka pagtuo nga diin that is always floating. Kay bisan pa nindot ang dagan sa kinabuhi, para niya ang Ginoo ra gyud bahala. Apan kung naa sa kalisod sa kinabuhi, moingon siya, ang Ginoo ra usab ang bahala Padre. Kay ang uban mga kaigsunan, kung nindot ang dagan sa kinabuhi, nindot kaayo kay naay Ginoo. Apan kung naay kalisod mga kaigsunan, usahay mo ingon ta, why Ginoo? Apan para niya, be it good, unsay maayos kinabuhi, o kaha kung naay kalisod sa kinabuhi, moingon siya, ang Ginoo ra gyud ang bahala Padre. Ug mauna ang kinatibuk-an sa ebanghelyo nga gipakita kanato karon, that moments nga misangpit si Pedro, kung ikaw ka na Ginoo, palakta ako. Apan sa diha nga ang iyang focus na wala sa Ginoo, na unlod siya. Mao nga sa tumbahin makaigsunan, let us learn what happened in the gospel. Nga diin sa panahon nga naata sa kalisod makaigsunan, let us always recognize that when it is God's will, when it is God's presence, nothing is impossible nga mahitabo diha nato. Sa katapusan, matud pa ni Jeremy Taylor, miingon siya, we are safer in a storm with God than anywhere else without Him. Akong usbon,
We are safer in a storm with God than anywhere else without Him. Hinaot unta sa bisan unsang unos nga atong masugatan, bisan unsang unos nga ato ang sungsungon, nga makahinumdum ta sa panghitabo sa Ebanghelyo, that all the unos in our lives, ang ato ang katumbas ni ini, ang atong ikatugbang ni ini, ang ato ang pagtuo sa Ginoo, pagtuo that would always ready to hold on to Him rather than to focus on what is going around us. It is safer in a storm to be with God rather than to be anywhere else without Him. Manindog palihog.